Patay sab ang usa ka magtutudlo sa New Corelia, Davao del Norte. Human gipusil sa mga wala pa mailing sospek sa gawas mismo sa iyang balay sa maong lungsod. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Wala na makasulod pa sa ilang balay ang usa ka magtutudlo. Human kini gipusil patay sa gawas mismo sa iyang balay sa New Corelia, Davao del Norte adlaw Martes. Giila ang biktima nga si Grace Galfo, magtutudlo sa New Corelia Central Elementary School SPED Center. Sa investigasyon sa New Corelia Police, pasulod na matud pa ang biktima sa gate sa ilang balay dihang gituulan kini sa mga wala pa mailhang sospek og dito na gipusil. Gilayong miikyas ang mga sospek sakay sa motorsiklo. Nakahiagom og pinusalan sa aping ang biktima. Gidala pa kini sa ospital apan dead on arrival na. So far natin nakita mga possible witness, hindi siya 100% o mga possible witness na nakakita sa mga perpetrators. Pero from nagsugod sa aksidente hangtod karon hindi tayo huminto. Personal grudge ang usa sa gitan-aw sa kapulisan nga hinungdan sa krimen. Ginatun-an sab nila ang mga CCTV nga ilang makuha aron may baw-an ang mga ana sa likod sa pagpusil patay. Nag-backtrack ko sa mga CCTV, layo kung kaayo sa National Highway. Wala sa nahagilak. At tingin natin mga CCTV di sir, active mga atong LGU. So, nangita pataan mga possible na makuha pa natong information. Gikon din ang usab sa Department of Education 11 ang nahitabong pagpamusil sa magtutudlo. We are also crying for justice for what happened to our colleague. We're still trying to ascertain if this is work-related or whatsoever it is. But what is happening at current is that there is close coordination of DepEd Davao del Norte with the PNP on the ground. Gipasalig sab og assistance ang ahensya ngadto sa pamilya sa magtutudlo. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.